Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Hangyoon ko ang langit. Mari kining lawakan ng butangan ni Melody. Melody? Melody? Gikuptan niya ang kamot ni Melody. Iyang gihagkan niya. Melody, mahal ko. I'm sorry. I'm sorry. Uy, Armando, di ana de ka. Aw, mo di ay. Wa man ka mamukaw, oy. Nagkatagpilaw man de ko. Sa mga orasa, rumila na ba kuntian, oy. Naningila ni painit ay. Basta makamata laging ingon arong orasa, gutom. Good kayo. May paslusing, kinaanak yun, katog. Baka ni Badayonis bako, gaganin na naman ni naganganga na to. Unsa ni tabo? Di ko katubag ana dyan kung ano pagkaunsang nakuhaan man siya. No. Dili ka na tinuod. Dili ba mo makuha iyang isabag? Nakuhaan si Melody? No! Patay pa. Masway lagi kag reaction daw kay sa imong amahan. Maoy di ka relasyon gyud ni Melody ng imong amahan. Aksyon ta kalibog. Basta gutomon ko dali gid ko malibog. May kwarta ka di Amando. Pang snacks lang ba? Aniya? Okay. Salamat. Unya ka mo lang sa din niya kay mga pisa ko. Natog pamanas na Melody. Nakuhaan siya. Wa na nga mong anak. Melody. Armando, niya ka. Oo. Ayaw na pagliw. Tingalig malipong ka. Ito, ganda ka. I know. I'm sorry. Nakuha ang imong gisabag. Ako'y nahimo. Misukol ko para ako'y nahimo. Batok niya. Ni kinsa. Kinsa nakaingon ni Melody. Kinsa. Ang imong hinigugma. My God. Miyata siya sa akong gipuyan. Ang iya akong gipasakitan. Si Jenny. Akong baby. Wala ang akong baby. Ikaw na. Ikaw na, Melody. Si Jenny ang nakaingon ni tanan. Magbayad siya. Eric! Eric, asa ka? Calm down, please. Tingalig ko sa iyong bubuhat. Eric! Magbayad kasi magibuhat ka Melody og sa among anak, Jenny. Bayran mo mahal ang pagkuha sa kong anak. Ang among anak ang mugtog paglaom. Gudawato na niya ako ni Melody. Ug makaturon niya siya pagmahal na ako tungod sa among anak. Apan gipatay mo siya. Hayop ka, Jenny. Hayop ka! Diyos ko, huwag ko na maopti si Eric. Tingalig ko sa iyo buhaton kanto kan Shin. Kinahalang mapunggan ko siya. Jenny! Jenny, ablihin ko! Pagkita na ko, hayop ka! Ay mong gipatay ka kong anak! Jenny! Sabarog kasapa sa gawas. Uy, disturbo sa pagpahuhay. Jenny, ablihin ko! Oh, Ablihin ko! si Eric. As expected, muanigit siya. Jenny! Mugawas o dili mugawas? Okay, Jenny, let's give ablihin it ko! a try. Number 5. Mugawas, dili. Mugawas, dili. Ooh, Jenny! mugawas.
gawas. I'm coming, darling. Jenny! Jenny, ablihin ko! Oh, Mapalabog ang mga silingan. Alas 5 na pasado sa buntag. Sa'yo pa kaayo. hayop ka! Hello, Charles. Hayop ka! Ablihin ko! Ablihin ko! Calm down first. Aron ablihan. Calm down! Human mo patyang akong anak! Oops. So, nilampos ko? Oh, Yay! hayop ka! Kriminal ka, Jenny! Darling, it's just a fetus. Kung gusto ka, maghimo dagdagan. Okay? Dili na ko magpugong. I won't take my pill kung gusto gikag bata. Bisan pag mahadlo ko. Sige, ihatag na ko nimo. Dili mo mapulihan ang akong anak kay mong gipatay! Wa na ko pa siya ang bata. I didn't even touch it. Sa ako ba dahil kung ingon anak kahuyang ang taguangkan atong iyang inahan? How lousy. Tom. Animal ka! Hayop ka! I know. Thank you. But you have to realize nga nabuhat ko lang kining tanan tungod sa akong dakong gugma ni mo, Eric. I love you this much. Can't you see? I'm hopelessly devoted to you. Oh, come back to me, darling. Maghimot ang dagang bata. O sa ka-team sa basketball or even baseball if you like. Just come back to me. No way! Bisag mag-unsa ka pa! Di na may tabong magkigbalik pa ko ni mo, Jenny! Nungka! Magbayad ka sa mga gibuhat! Magbayad ka! Oh. Eric! Anak! Oh, Tito Armando. Si Tita Agatha na lang ang kuwang. O, makumpleto na ta. Oh, how exciting. Eric, let's go. Ayaw hugaway ang imo makamuti na babae. She's not worth it. And who's worthy, Tito? Ang imong kabit? Nga gipaangkan usab sa imong anak? Hayop ka, Jenny! Hayop ka! Sige sa karon ang mas hayop na to. Kamo nga nagsaw sa usalang kababay? O ako nga way laing gibuhat kundi ang igugmaon ka? Dili ikaw ang babae nga anges kong gugma. Bisag mag-unsa ka pa. Dili may tabong magkigbalik pa ko ni mo. Never! Niya na ta balik sa ospital. Manaog ta. Please. Ako na lang. Huh? Let me take care of her. Oh, I will never have a chance. Hangtod nga iya ka makita. Eric. Please, Dad. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!